Behind closed doors, I'm a fool for your love. Guys, nagpahangin mit sa kuan. Sa pool kay mga ligo ni sila karon. Di ba, Renz? Maligo ka, Renz? Ha? Maligo sila karon. Ikaw, Kas, maligo ka, Kas? Ah, anggo lagi daw. Go. Maligo lagi daw siya, guys. Maligo. Muna ang awasanan sa tubig. Oh, hapit na ang pink na kuan hangin. Hinihinay na siya kabutang hangin, guys. Oh, hapit na, hapit na. Gamay na lang ang kulang, guys. Gamay na lang. Gamay na niyang forma. Excited na ko, guys. Excited ka? Eh, excited na daw si Renz, guys. Maligo. Okay na. Okay na, dong. Sakto na, dong. Naibuslot gamay. Ang ibutang nag-scotch tape. Balik, hugasan pa, guys. Kay hugaw. Lapok. Okay, mga lapok-lapok. Sa pinsa. Ato sa i-open ka para mo manggawas ang hugaw gida eh. Hugaw gida eh, oh. Nagas na. Natita, kadal gyapon ka dito. Okay na mga balas-balas eh. Balas-balas naman na. Ang skill ba siya? Kabomba na. Ayo. Magbat ang kasi dire ha? Magbat? Bat lagi daw, bat. Bat ikaw dire abe? Ha? Bat ito, bat. Dugi kayo mo kono day? No. Giko na nung tatong host diriya. Makaabot ang host. Ako ang host, guys. Kitara na po. Dari siya. Kaya taagi, guys. Kung ko ang host kay para Rin, ako rin. Dira ka rin. Sabay lamok diri ah. Kapit na puno. Katunga naman. Guys! Katunga na, guys. Nana sa yellow. Lagpas pa sa yellow. Excited na kayo maligo ang duha. Oh? Wala, tuwad ka ron. Na. Hapit na puno. Ang ending ano niya, magpuro-puro kay siwang. Wow, magkikilis na yan. Oh, anak, gusto na maligo. Gusto na gid maligo. Naulan, oh. Pero wala gipang tugnaw, eh. Hapit na. Hapit na. Naning sulod na jud ang duha. O pa na nalibang na ha. Yes, pamilya ba ko ah? Naning sulod na. Sila magbantay ano ron. Hoy, Hoy! Bad! hoy, naig. Pistola ni bataan na ni basa akong cellphone. Nalingaw ang mga tagaw tubig. Halina, Miss Che, kapit. Oh, manti. Langoy-langoy din sa kapil. Ibantay na. Guys! This is guys! Nalipay na ko! Nalipay na ka. Hanginin na ay ka. Mabutog yun na. Kaya ko lang og hangin. Saban sa nanay. Na, isa ka bata nga dako. Muna yung leader, guys. Wala! Ayun ka, sino malumos ko? Muna ilang leader. Muna yung leader nila. Maligo na sa pool na gamay. Matayos ka sila, malunod. Kita ka na yan! Masalam! Dong, ikaw ray op. Mapuno na na ha. Ikaw ray op. Ano dito kay basa namin. Bata ha? Hoy, pagbalabig pisik-pisik. GM, Irens, kaya ang kahoy. Mabasa na tong kahoy. Wala pa pa. Isang na.
Kasi, Bibi, kamusta inyong ligo? Ha? Ikaw rin, kamusta rin? Kumusta daw? Uy, kumusta daw? Dito ba? Dito! Patol-patulan lang mo kung matatawa mo lang. Ha? Dili na, yan ako. Pero wala buhok dong. Di na mo sakay, na trauma. Di mo sakay ma. I-try daw, otro. Nadlok nang guna to siya tong natuwad sa kuan sa pa. Kapisik ayo eh, nabasa ng cellphone. Wala pang tugnawa guys, bisag ulan. Hindi na lagi masakay. Mahadlok na. Oo. Hindi na lang. Kuha na. My mother. Cassie. Casey. A few minutes later. Para di pala yung tanawon. Para diri. Kauin mo eh. Diri naman ko kinahanglanon siguro diha ah. Nga? Katong kuan. Kuara gud lang. Para dito sa akong terminong kabinet lang. Bahala na siya. Kuan na lang parehog lang. Hi ma. Hi ma. Ngit-ngit man. Di magwap. Di makita ang kagwapa ni mama. Tanaw siyang mga apo nga nangaligo. Unsa shark? Dapat ng shark diha. Certing mingawan nila. Ori gibang tugnaw nga awan man ta karon diri ah. Ha? Oh! A few minutes later. Ay, pa man magligo. Pa mo gipantugnaw. Mas kinuok ko. Arang tugnawa kaayo pag ipang unan man kadiri agod.
Mapagipang tugnaw. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. And I don't wanna let myself down, myself down. And I don't wanna let myself down, myself down. Bell para ma-notified ka sa mga upload ko na mga video. No. Palaban siyang mama. Ang mata. Karata. Hoy, undang na mo diha, hoy.